Rasta versus Ram. Ano ba pa no? Kuski gamay part. No. Siyempre, og siyempre, daghang salamat sa nang tao nga naa diri karon ni kay oras para nga kalihukan. Siyempre, daghang salamat Apollo Sports Bar, Kimuri Vape Shop, WT Jewelry, Street Pharma, Habak, Binukid, Haidus Vape Shop, OTC, og di na dugayon, di ka pagtihero, make some noise for Ram. Yeah, Groot Gang, bye. Shout out Permi Black Kid, Dual Homes niya. Happy birthday, G Crown. Rest in peace, Diaji. Uy, happy birthday, G Crown, bay. Mapaka na to, bay, G Crown, bay. Yes, sir! Happy birthday, G Crown, bay. Nasa heaven ako karon. Gikan pag sa pangdako, everybody make some fucking noise for Kyle. Rasta, everybody make some noise for Rasta. Yo, shout out ay Binukid, Friend Tata, o si Arsen Minalop, o si Bob Charlie, nga matikay, diya sa Busay, o sa tanang taga Busay. I love you. Gail! Te, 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 fuck you! So nagsampot na sila. Gipili ni... Sino na? Gipili ni Rasta nga mauna si Ram. Tournament battle! Ika na po ang battle para karong gabi una. Paminano to! Round 1, Ram. Yeah. Yeah, check. Yeah. Check. Rasta ang pangalan, managutay day ka brad. Feeling tugay sa larangan, kabuhi og lokal nga buds. Way dala nga mga punches, puro manches ra sa bag. Managutay ang gihatag, di man ikaw ba mo match? PTO ninyo ang champion, aning pag-ura na salang. Inyong big fish kung turingon, malahot ni pagalarang. Champion ka kay may mumulti, may gikaw ra po'y kabaw. Paadikay lang sa rabay, ako imuhang agaon. Ganahan daw magmotos, pag hunahuna sa 10 times. Way dating ang pagka-champion, aw, pura kag si MZ. Imong buds, makaduka, dong gabugat nga naguba. Human ni bars kada tuwa, super nga way ikabuga. What's up Rasta, paray, welcome sa last stop, abay. Tawag ako og cancer pero inyong rasta patay. Mga gas-gas nga rhyme, may pagalaslas ka live. Para na'y maipakitang makatastas nga line, ha? Yo. Halada plini, halada plini, halada plini. Ah. Yeah. Brr. Tayo na kayo. Yeah. Daplini inig agi kay mambunda kog sira. Di mangliso ni bukog samot na tong wamaila. Animal na ni sarayot maong stage na mubira. Ang punteriya na ko din hikatong lyrics gabaga. Oh, ari ka diri ni sabay nga mataas pa nimo diri og sungay. Wala ra ka kuyape, tuyon sa tika diri og mahay. Bilib nimo kay ilabay, puno ka sa akong pagtamay. Inutil gawa sa kwaderno na ko diri do dili pa ka maangay. Di dumina ra pagsalig sa gigil, masaril kong huyag ka og breeding. Matik pagkipasakit pa sa hazing, maglagiti kay das piti kailangan mabitin. Ako'y palitan ning di na mahalin, ako'y mupasigaan ning di mahalin. Hamasin natin diri di madruwi kaysa kagubot makatruma o planing pakyo punyeta. Tapos ni gamit makakitila og bigay ka propeta. Hawa sa liga, basura na kamo ni angayan nimo dili pa sapatan na pulo kalipo sa presyong gipasong pagkatay sa imo ulo ni magdatay sa imo ang ulo bulok ang sulod mo nang di ka maayo pit. Yaw og claim kontrang mabaw og lame dili kabaw mo aim sunod pagda og team para bisag laay imong verses na ay butcher nimong badyaw og name ya saman round to game igawas ng mga gigahinan mga basic ra nga re mga ikaw ray gigahian gingaram tanduay ram ya ulblihi kanding kandingan sakpan ng imong suwat sa di na na pwede ilisan tolo-tolo pagasaksak ni apilog piyait huganog ng kasanaw niya nagkasili na ang abil kung wakakagit ang imong utok kay na traffic givatay tika niya inyuhang lugar gigamit mauni ang mag-champion sus batia paminawon batia pudog nawong ga-feeling underground unya aping ramay nilawom ako pa may ilaron garasta-rasta ka unya siya buhi mong kinaon. Witness the fitness, the competent. Witness the witness the witness the witness the witness the fitness, the competent impact. One hope, one quest. Pinugos imong atake di ka good shot. Ako'y makapanion di rahait ipang dusla. Karal ko makabundak makalisang pinaong. Makarederes ilang ko makayaban ni mo ambak. Sugatang mga bawd kay makabawg ni mga liog. Ariluhod palihog amin bibor mahikog. Patay ni ikabasog mo ni bantan ako ni mo mo palag-palag pa kanya makaasta mo raghiro pagkagiro ay kumpiyansa. Gumapanista pul imuha nga natek. Hakalug ka nga bano mga senaryong walay sense. Rai mong kabugaton mayano rara og etsa. Tabawa mo og extra dunganon ta mo og extra. Uhaw ka sa tagad mo na imuhang gipaabot. Lunod ni mong sistema dun ayaw na mikianod. Kalibre ngo'y bili sa imong utok na ibagot. Uy balak magpigil kutob mo harang mga haros. The fitness, the competent. Yeah, check, check. Yeah. Check, yeah. God bless your life, iguman nimo kamatay. Sukol mas may mga mut, mura magunsa kamay. Undas pat mga suwat, di na angay pansyuturan. Samtang nang palang sa akong kontraangay ng doktoran. Lahi ako sa imuhang mga unang nakaparang. Gabalak mo back to back, aw balik lang niya sunod salang. Way ipik imong dala, samtang ako pakatanan. Way batas-batas dire, ako aning patakaran. Winston Lee, iyang idol, si GSY Gurat. Lami po na lagkandado, bati kay kamusuwat. Bisan kay gurog si Ponggir, di ka sugtan og kulab. Kaila ka ni OG1, mas may pato ni mumurap. Upat ka ba sa itong bahol, gusto rin sa goodbye. Uwang rana para ni Ram, samot na ron sa Badunay. Imo ni shot, ako'y magani ron, walay makalihay. Hantod buo, shit. Imo ni shot, ako'y magani ron, walay makalihay. Hantod hurot ng basiyo sa balaway, makalihay time. Yeah, shout out sa akong langga. Uy, aray ko. Siguro matagtagak sa ulo. Hey. Sigurong matagtagak sa kumpars na ilaman. Makitigi, makiguangi kung asa ka nag-anad. Akapela manubit, kaya na akong ipalag. Kita dili magka-fit, kaya ako imong hangad. Ay malabig pa kagiro imong tingog ay yabag. Giulipon ka dire mo na'y tinuod. Di bakak imong gihandong pag-are. Dod na nasa kumpahak, og nabisto ka direwa na kay dapat isabat. Pero dini ka sa kagupa manipla ka hamag. Pakadasin niya tingo panglataham. Bigasabik mga bakla sa baga gamahay. Balik kay kapos pa sa balagi tago-tago na kadiri og gasa. Plasta ramasa kalayo baga. Andam na bang mubakat manabaka kumpara sa taas para sa kaninga dula. Shi, gipang balabag grasa ko ang ruta. Haliparot nga iro ka sa kwarta. Kulang baka para na ako mubuelta. Halata kam tama ako ang bala. Di mo ko pasang kainit sa lasa. Wani pasay kinalasang yarok ni sa tasa. Wani mo kasa. God bless your life. Come on, God bless your life. Salamat, salamat, salamat. Yo, Rasta versus Ram, mapaka na Dubai! Fuck you, Kyle. Judges. Yo, Rasta versus Ram, pakpaka na to! Tamawa. Siyempre, nagkasalamat sa natawa na Adri karon. Tournament battle. So, advancing para sa next round. Nagpili sa judge. 5-0 para kang Rasta. Yay! Yo, salamat kay Sanan. Shout out sa Rambay. Sean, Biski. O patakaran. Uy, shout out sa mi. Cutie Pie. Shout out sa mi. Sige, lagot. Judges. Akong giboto si Rasta. Round 1 Rasta, round 2 Tabla. Round 3 klaro to Rasta. Aray ko. Amawa. Kuan. All 3 rounds Rasta, Mawaw. Uy, amawa. All 3 rounds Rasta. Joke man si Ram sa round 2. So sayang palitan unta pero all 3 rounds para kang Rasta. Shoutout sa Biski, Patakaran. Ngayon ninyo ang mga umabot bay. Napay mga dagang bagsik. Brr. Ako na. Yo, Master Rain, kanang Rasta versus Ram. Ako gipili 2-1 para kang Rasta. Sa round 1 kang kalma lang good niya na ba? Sa round 1 patar sa sila niya, pero sa round 2 mas okay si katong usa. Nya round 3 kay na may starter sa Ari jud. Yo, Phoenix ni ay round 1 ako kay Ligas Ragamay. Gahi, medyo gahi po si Ram Gamay, pero gidaog sa punchline multi of flow ni Rasta. Samot na sa 2 og 3 nga na choke siya gamay. All 3 Rasta. 2-1 Rasta.